Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 16, bersikulo 13 ngadto sa 23. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uba nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uba nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag ni ini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglan mo adto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudeo og sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini, gidala siya ni Pedro layo sa uban og giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan ay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.